imong kwarta na mo na inabang sa gobyerno karon na dawat na mo. Ano nabigyan sa ng sa Barangay Dayas. Nag-upload may nag 3,000 4,000 kita kaning kwarta. Tag 2,000. Inabang ni sa gobyerno. Kadawat mi kanang panilig diri sa Dapi Kasada. Tag 2,000 mi. Wenyo. Isa to'y magpa-order og dry max coffee na adre. Kani negosyante kini kung si Pedro Pindoko. Kani guys, kung ganahan mo magpa-order og dry max coffee kani Agum, nay mga riba. Asam na mga na din. Mao ni si doble na si pangwarta ni niya. Mao to gigahinan gyud 2,000 kay maduulan gini. Nagpa-order ko dry max. Aku yang di mari ba. Asam na dai magani.